Soon, may gabi ka natong tanan. Karong gabi na ang grupo sa kasakit nga natuko dinhi sa San Lorenzo Village GKK, Dakbayan sa Davao, uban sa pamilya Lumanas, Lini Pascual, Pain Balansag ug Magtiayong Bilaniso, magdapit kaninyo sa pagduyog kanamo sa pag-ampo sa mga misteryo sa kasakit ning Santos nga Rosario. Sugdan ta kini pinaagi sa pasiunang awit. Mary, Mother of God, Mary, Virgin Song, beautiful lady are you, none yet my whole life through, my whole life through. Mary, woman of hope, Mary, hope of the world. Oh, make my heart pure and free. Oh, full as one can be, as one can be. Ang atong mga katuyuan o intentions diya sa atong pagpadangat sa Santos nga Rosario diya sa misteryo sa kasakit, mao kini mga mosunod. Kini pagampo sa misteryo sa kasakit sa Santos nga Rosario atong himuon agig pagdaig ug pagpasalamat sa Dios tungod sa paghatag niya kanato sa iyang kinabuhi nga mo'y pundasyon sa atong panagkahiusa ingon nga Kristohanong katilingban ug ingon man tinubdan sa tanang aniya nato samtang ginaila na usab nato ang atong mga kakulangan uban sa paghangyo sa iyang gugma ug kaluoy. Nining atong hiniusang pagampo iapil nato ang padayong pagpakigbatok nato nining pandemya sa COVID-19. Ilabi na ang anaasanatad sa medisina. Silang mga doktor, mga nurses, mga teknisyan sa mga laboratorio, mga medical aids, mga na nagtrabaho sa mga medical facilities, uban sa mga scientists nga hangtod karon bisan pa na anay na discovery nga mga vaccine o tambal na ning kamot lang gihapon sa pagdiscovery pagayod sa mga bakuna o tambal aron mabuntog kining maong pandemya. Ilakip usab nato pagampo ang mga namunuan sa mga nasod, ilabi na gayud ang atong mga opisyalis sa kagamhanan, ang atong pangulo ug ang iyang kabinete, ang kongreso, ang lokal nga kagamhanan ngadto sa barangay, mga kapulisan ug military ug mga naghimo sa contact tracing. Iyan po usab nato ang tanang nataptan nining COVID-19, ilabi na katong mga nangamatay ug ang ilang tagsa-tagsa ka pamilya. Idugang nato dinhi ang atong mga igsoong nagmasakiton, ang atong kauban sa grupo Berting Bilaniso, Lando ug Cecil Cortez, Curabuala, Alma Villa Lisondra, Marla Bermudez, Maylin Diaz, Evelyn Tan, Rubin Senior ug Nili Teresita, Rosalia Enriquez, Conrado Boy Dison, Maria Consuelo Cornel Formilisa, Hidilisa Miguelita, Herminia, Anaclita Onyula, Alfredo Llorin, Leticia Mutok, UP, Luciliana,
Lorita Gunday Aho. Ug sa atong Arsobispo, Most Reverend Romulo G. Balyes ug Archbishop Emeritus Fernando R. Capalla. Iapilo sab nato ang tanang nangamatay, ilabi na ang mga kalag sa purgatorio, ilabi na katong wala na inahinumdum kanila. Usab sa mga kalag sa atong mga kaubanan din sa atong community nga nangalagad. Sila Romeo Elpidio Sr., Daniel, Glinda, Rogelio, Epifanio. Iapilo sab nato sila si Teodulo, Victor Sr., Apolonia, Emerita ug Teresita. Iapilo sab nato sa atong pag-ampo ang mga nanagsaulog sa ilang adlaw nga tawhan, ang sa Dili Padugay, si Sister Susit Tapon, o sa mga anibersaryo, labi na sa kang itong kauban, si Pain Balansag o si Parimario, nga di nagselebrar sa ilang ika-27 nga anibersaryo sa ilang kasal. Usab atong iapil sa pag-ampo sa espesyal nga pamaagi ang atong igsuon nga Siri Antoinette Tilimpuros nga unta masulbad na ang iyang problema o maprasis na gayud ang iyang mga papilis. Sa ngalan samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Nagato ako sa Dios, ang Amahan, ang makagagahom sa tanan. Magbubuhat sa langit ug sa yuta. Nagato ako kang Hesukristo, ang iyang bugtong anak atong Ginoo. Gipadam ko siya sa lang sa Espiritu Santo ug natawag ka ni Maria nga ulay. Naganto siya sa sugo ni Poncio Pilato. Ilansang sa krus, namatay o ginubong. Miadto siya sa mga nangamatay. Sa katulong adlaw nabanaw siya. Misaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios, ang Amahan, ang makagagahom sa tanan. Mubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minata. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa santos ug katoliko nga simbahan, sa panag-ambit sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Amahan namong nga naka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingarian, matuman ang imong pagbuot din sa yuta mayon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag mo kami karong adlaw. Kaluwa kami sa among kasalanan. Wasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos sa kanimo. Bulan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulan mo sa bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos sa kanimo. Bulan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulan mo sa bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, ang angko ng Panginoon, karon sa oras sa kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos sa kanimo. Bulan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulan mo sa bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, ina sa Diyos, iyapo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo.
Ngayon sa sinugdan. Nung kayo sa gihapon o sa mga katuwigan nga tanan. Amen. Karon magampo kita og mamalandong sa mga misteryo sa kasakit. Ang unang misteryo sa kasakit, ang pag-ampo ni Jesus sa tanaman sa Getsemani. Amahan na po, nganak at sa langit, pagdaygon imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalakong namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, pasalamat kami sa mga kasalanan mo. Kung tayong itubod ka, nahulog kami sa mga panubay. Tinunuan Luwasa kami sa damutan. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka grasya, ang Ginoong Dios maanaakan ko. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, Iyan po kami makasasala. karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka grasya, ang Ginoong Dios maanaakan nimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iyan po kami mga makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanak nimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iyan po kami mga makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria kapag sa grasya, ang Ginoong Diyos maanaakan nimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iyan po kami mga makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos maanaakan nimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iyan po kami mga makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos maanaakan nimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iyan po kami mga makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria ka sa grasya, ang Ginoong Diyos maanaakan nimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iyan po kami mga makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos maanaakan nimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iyan po kami mga makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria ka sa grasya, ang Ginoong Diyos maanaakan nimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iyan po kami mga makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos maanaakan nimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iyan po kami mga makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Mahat, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maimong sa sinugan, karon o sa gihapon, o sa mga patuligan ng Kanya. Amen. O Jesus, O ko, sa iluan sa sailoan, damo, luwas na kami, luwas kami sa kalayo sa impyerno. Dad-a, Dadaangdan sa kalagad sa langit, kung gilabi na gayon, itong nanginahanglan sa imong Diyos na nakaluoy.
Ang ikaduha nga misteryo sa kasakit, ang paghampak sa Ginoong Hesus nga gigaid sa haliging bato. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta na imong sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylo kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kadto, ug dili mo kami tugyan sa panulay, inunuan sa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan sab ang bunga sa tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, inaangkat sa Diyos, ampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, inaangkat sa Diyos, ampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, inaangkat sa Diyos, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, inaangkat sa Diyos, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, inaangkat sa Diyos, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, inaangkat sa Diyos, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, inaangkat sa Diyos, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, inaangkat sa Diyos, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, inaangkat sa Diyos, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, inaangkat sa Diyos, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga tanan. Amen. O Jesus ko, pasaylo kami sa among sala. Luwas sa kami sa impyerno. Dadang tanang mga kalakat, ug labi na gayod, katong nanginahanglan sa imong Diyosnon nga kaluoy. Ang ikatulo nga misteryo sa kasakit, ang pagpurong-purong sa koronang tunukon. Amahan namo nga naa ka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan,
umabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot ini sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw, ug pasaylua kami sa mga nakasala kanamo, ug ayaw itugot nga mahulog kami sa mga panulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng nga tanan, bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga tanan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Dadaan tanan mga kalat ngadto sa langit. O ilabi na gayud ngadto nanginahanglan sa imong Dios no nga kaluoy. Ang ikaapat ka misteryo sa kasakit, ang pagpas-an ni Jesus sa mabugat nga krus. Amahan namo nga naka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot din sa yuta mayon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami
sa mga nakasala kanamo, ug ayaw itugot nga mahulog kami sa panulay. Hinunua luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya ang Ginoong Dios anak kanimo. Bulan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulan mo sa bangbunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya ang Ginoong Dios anak kanimo. Bulan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulan mo sa bangbunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya ang Ginoong Dios anak kanimo. Bulan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulan mo sa bangbunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya ang Ginoong Dios anak kanimo. Bulan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulan mo sa bangbunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya ang Ginoong Dios anak kanimo. Bulan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulan mo sa bangbunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya ang Ginoong Dios anak kanimo. Bulan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulan mo sa bangbunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya ang Ginoong Dios anak kanimo. Bulan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulan mo sa bangbunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya ang Ginoong Dios anak kanimo. Bulan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulan mo sa bangbunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kami mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya ang Ginoong Dios anak kanimo. Bulan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulan mo sa bangbunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya ang Ginoong Dios anak kanimo. Bulan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulan mo sa bangbunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kami mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Bahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga tanan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalay sa impyerno, dada ang tanang mga kalag ngadto sa langit, ug ilabi na gayud kadtong nanginahanglan sa imong Dios nun nga kaluoy. Ang ikalima o katapusan nga misteryo sa kasakit, ang paglansang ug pagkamatay ni Jesus sa krus didto sa Kalbaryo. Amahan namo nga anaa ka sa mga langit, pagdaygo naging mong halang, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanong namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa mga nakasala kanamo, ug ayaw itugot nga mahulog kami sa mga panulay. Hinunua luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo ana kanimo, bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo ana kanimo, bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus.
Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga tanan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Dada ang tanan mga kalak ngadto sa langit. Ug ilabi na gayud ngadtong minahanglan sa imong Dios nun nga kaluoy. Maghimaya ka Rayna, Inahan sa kaluoy, kinabuhi ug kinatamis. Ikaw ang ilaong manhang. Maghimaya ka, nagapanawag kami kanimo, Nga mga hiningnan nga mga anak ni Eva. nagapangupaw kami, nagaagulo o nagahilak kami dinhi ning kalibutan nga lumaan. Inahan na mo magalampo. Ilili mo ka namo ang imong mga mata nga maluyon. O kung ubos na kining pagingilin, ipakita mo ka namo ang imong anak nga si Jesus, nga mahal nga bunga sa tiyan mo, ay mago, ay maluyon, ay matamis nga Birhen Maria. Litanya sa mahal nga Birhen Maria. Ginoo, kaluyan mo kami. Kaluyan mo kami. Kristo, kaluyan mo kami. Kaluyan mo kami. Ginoo, kaluyan mo kami. Kaluyan mo kami. Kristo, dungga kami. Kaluyan mo kami. Kristo, patalinhugi kami. Kaluyan mo kami. Diyos amahan nga langit nun. Kaluyan mo kami. Diyos nga anak. Kaluyan mo kami. Manunubo sa kalibutan. Kaluyan mo kami. Diyos Espiritu Santo.
Kaloyan mo kami. Santa Trinidad, Diyos nga usa. Kaloyan mo kami. Santa Maria, Igampo mo kami. Santa nga inahan sa Diyos. Igampo mo kami. Santa nga ulay sa mga ulay. Igampo mo kami. Inahan ni Hesukristo. Igampo mo kami. Inahan sa Santa Iglesia. Igampo mo kami. Inahan sa Grasyang Diyos nun. Igampo mo kami. Inahan nga ulay ug putli uyamot. Igampo mo kami. Inahan nga bugos ug lunsay. Igampo mo kami. Inahan nga walay buling sa sala. Igampo mo kami. Inahan nga hinigugmaon. Igampo mo kami. Inahan nga katingalahan. Igampo mo kami. Inahan sa maayong tambag. Igampo mo kami. Inahan sa magbubuhat. Igampo mo kami. Inahan sa manunubos. Igampo mo kami. Inahan nga mapuangong guron uyamot. Igampo mo kami. Ulay nga talahuron. Igampo mo kami. Ulay nga maluluyon ug matinuuhon. Igampo mo kami. Sa lamin sa katarungan. Igampo mo kami. Lingkuranan sa kinaadman. Igampo mo kami. Hinundan sa among kalipay. Igampo mo kami. Kalis nga espirituhanon. Igampo mo kami. Kalis nga dungganan. Igampo mo kami. Kalis nga bantog sa debosyon. Igampo mo kami. Rosa nga dili matukib. Igampo mo kami. Tori ni David. Igampo mo kami. Tori nga garing. Igampo mo kami. Balay nga bulawan. Igampo mo kami. Arka sa alyansa o kasabutan. Igampo mo kami. Ganghaan sa langit. Igampo mo kami. Bituon sa kabuntagon. Igampo mo kami. Bituon sa pagsangyaw sa maayong balita. Igampo mo kami. Kayuhan sa mga masakiton. Igampo mo kami. Dalangpanan sa mga makasasala. Igampo mo kami. Maglilipay sa mga naguol. Igampo mo kami. Mananabang sa mga Kristiyanos. Igampo mo kami. Rayna sa mga angheles. Igampo mo kami. Rayna sa mga patriarkas. Igampo mo kami. Rayna sa mga propeta. Igampo mo kami. Rayna sa mga apostoles. Igampo mo kami. Rayna sa mga martires. Igampo mo kami. Rayna sa mga konfesores. Igampo mo kami. Rayna sa mga ulay. Igampo mo kami. Rayna sa mga santos nga tanan. Igampo mo kami. Rayna nga gipanangkon nga walay buling sa salang panulundon.
Igampo mo kami. Ray na nga panangkon sa walay buling sa salang panulundon. Gampo mo kami. Igampo mo kami. Ray na nga gibayaw ngadto sa langit. Igampo mo kami. Ray na sa santos uyamot nga rosaryo. Igampo mo kami. Ray na sa pamilya. Igampo mo kami. Ray na sa kalinaw. Igampo mo kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Losa kami, Ginoo. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Patalinghugi kami, Ginoo. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Kaluhi kami. Igampo mo kami santos ng inahan sa Diyos. Aron mahimo kaming tako sa mga saad ni Kristo. Magampo kita. O Diyos, kansang bugtong anak, pinagi sayang kinabuhi, kamatayon o pagkabanhaw. Na ang kunamo ang kaluwasan, itugot nangamuyo kami, nga sa pagpamalatong namo sa mga misteryo, sa santos nga rosaryo, sa ulay nga Birhen Maria, mapuyan ug maangkon namo ang mga saad niini, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pag-ampo alang kang San Miguel Arcangel. San Miguel Arcangel, tabangi kami sa among pagbangutan. Panalipdi kami sa batot sa mga panlimbong kayaw. Mapaubsanan kami, nagahangyo kanino, o prinsipe, sa mga kasundaluhan sa langit, na imong badlungon ang yawa, na pinaagi sa dahong sa Diyos, imong ibandod sa impyerno sa Satanas, uban sa iyang dautang mga espiritu, nagalibot-libot sa kalibutan, aron pagkukan sa among mga kalam. Amen. Karon atong pangadjion ang Oratio Imperata aron pagbuntog sa pandemya sa COVID-19. Dios among amahan, nagadangog kami kanimo sa among panginahanglan aron mangamuyo kanimo sa panalipod batok sa coronavirus disease 2019 na mikalas na og kinabuhi og nakaangin sa kadaghanan. Nangamuyo kami sa imong grasya ngadto sa mga tao nga gitahasan sa pagtuon sa mata ug hinungdan niining maong kagaw ug sakit ug aron mahunong ang kapaspas sa pagpuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug guna-guna sa mga batid sa pagpanambal nga ila untang maatiman ang mga masakiton uban sa ilang kahanas o pagkamtuyon o sa mga ahensya sa gobyerno o pribado nga kinahanglan makakitag pamaagi o solusyon nga dili mo katag kining maong sakit. Among giampo silang mga tatakdan nga may balik unta dayon ang ilang mga maayong panglawas. Among giampo ang tanang nangamatay tungod niining maong sakit. Ihatag ka namo ang ngay mo maayo alang sa tanan o pagtabang sa mga nanginanglan. Itugot kini pinaagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak nga nagapuyo o nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maganda magpang sa Kristiyanos. Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami.
Dan Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. Dan Pedro Calungsod, Iampo mo kami. Pagtubyan. Jesus, Maria o Jose, Kaninyo ihalad ko ang akong lawas o kalag. Kalag. Jesus, Maria o Jose, Kaninyo ihalad ko ang akong lawas o galas. Jesus, Maria o Jose, Kaninyo ihalad ko ang akong lawas o kalag. Jesus, Maria o Jose, Tabangi ako sa katapusang butlo sa akong kinabuhi. Jesus, Maria o Jose, Tabangi ako sa katapusang butlo sa akong kinabuhi. Jesus, Maria o Jose, Tabangi ako sa katapusang butlo sa akong kinabuhi. Jesus, Maria o Jose, Uban kaninyo ang akong kalag mo pahulay nga malinaw. Mahulay nga malinaw. Jesus, Maria o Jose, Uban kaninyo ang akong kalag mo pahulay nga malinaw. Jesus, Maria o Jose, Uban kaninyo ang akong kalag mo pahulay nga malinaw. Ginoong Dios, hatagi og malinawong pahulay ang ikapoy namong kalawasan. Inatunta nga sa imong panabang kami mabag-o kanunay ug magmalig-on diya sa among pagpangalagad kanimo. Pinagi ni Kristo among Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. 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 Inatunta nga panalanginan kita sa gamhanang Dios, Amahan, Anak ug Espiritu Santo ug hatagan og mapahulayong gabi ug malinawong kamatayon. Amen. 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 Karon atong kantahon ang katapusang awit. Mary, gentle consider my inspiration in love, mystic of rare delight, of rare delight. Mary, oh morning star, Mary, how great you are. No heart so grateful as you, Lady, I follow you. I follow you. Maayong gabi sa tanan. Tanan. Amen.